Radio, the radio of my life. Radyo Bulanon. RJ 100.9 FM. 100.9. Ding mong musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibyahan. Ito pong timbiyaw na itong mga personel niya, labi sa atong mga adakpan sa taglaran. Si Lieutenant Colonel Reggie Palis Real, may yung gabi na ma'am. Unya, tanang mga chiefs of police, mga personahe dia sa Kampo Daguhoy, unya ang ato pong mga personnel sa EEP, ato mga kapartner na to sa serbisyo, sa pag-maintenance sa Kausag Kalinaw, labi sa 47 IB, nga gipuluhan ni Lieutenant Colonel D. Paiso. So, mga gabida, sir. Unya, ato po mga personnel sa BGNP, sa Bureau of Fire Protection, sa PDEA, NBI, sa PNP Cybercrime. Unya, ato pong mga personnel sa Provincial Forensic ni Lieutenant Colonel Arvin Luway. Unya, ato sang timbiaon sad ang atong mga personnel sa Coast Guard, sa Maritime, o sa PPE, o tanang mga law enforcement agencies diri sa probinsya sa Bohol. Mayong gabi, mayong pag sikay-sikay, unya kumatita sa pag-serbisyo para sa kayuhan diri sa probinsya sa Bohol. Unya, ato pong timbayon na to, ang mga kadagkuan sa provincial government na gipuluhan sa atong governor, si Governor Aris Cimentado, unya ato pong Vice Governor, si Vice Governor Victor Baliti, o uban sa atong mga provincial board members, atong mga congressmen sa tulo ka distrito, labi sa atong first congressman sa first district, si Attorney Edgar Chato, unya sa second district si Congresswoman Vanessa Amintado, unya sa third district si Congresswoman Alexito Tor. O sa tanang mga opisyalis, atong mga mayores atong mga kapitanes, o ato di pong timbayon nato ang atong halalong mayor dia sa lungsod sa Luay nga akong gialagaran, si Attorney Hilario Lahar Ayuban, kauban sa atong mga SB members nga ipuluhan ni Vice Mayor Janjan Cobarol, o ato pong timbayon nato ang mga kapitanes dia, atong mga bagaytanods kana minaw sa atong programa. Unya ato pong mga personnel na duty karon nga gipuluhan ni Chief Master Sergeant Russell Balani. Congratulations kay bagong na-promote ba. Unya ato din nga Tagalog pasidungog atong mga na-promote na to kay sa Luway Police Station na tayo upat nga na-promote. So congratulations sa bagong na-promote o sa tanang mga personnel sa tibok probinsya sa Bohol. Kay daghan ang na-promote, unya na po yung mga officers nga na-promote. So congratulations, unya once yun nga ma-promote so manay usang dagdag responsibilidad. So dugang sweldo pero dako po nga responsibilidad nga tubangon isip nga na-promote ka. So maabot na panahon nga once nga ma-promote ka, maabot nga panahon nga mahipi ka kay taas magranggo. So mo nang congratulations sa tanan nga na-promote. Unya karong adlaw January 14. So dali ara kayo. So karon medyo busy din ko sa Cebu karon kay ang
selebrasyon sa Sinulog, daghan gyud ang mga dumuduong, daghang mga bisita nga miadto sa Cebu. Unya diri sa probinsya sa Bohol, labi diri sa Junction Dawis, nay kuan dia kaliukan nga kuan po ga sayaw-saya po sila, dapat set dancing, pasidungog sa Batang Hesus, sa Senior Santo Niño. So nakita gaina nga daghan pong mga nanayaw sa maong kalihukan gaina diha sa junction na may kapilya diha. So pasalamat ta kay kuan yun, na control sa ato pong mga tanod ang traffic. Unya nindot sad ang maong kalihukan kay bibo kayo ang maong kalihukan. So Viva Senior Santo Niño, unya happy pista sa Cebu. Ay ungapuhon ang maong kasulugan, unya ugma pud ang set dancing dito sa Cebu. Unya natay mga personnel po dito nga deploy nga mga personnel diri sa Bohol to dito sa Cebu, mitabang og bantay sa traffic o pag-assist sa crowd. So natay mga personnel dito. So good luck ang atong mga personnel nga na augment ito sa Cebu. Unya ato day nga pahibaw maging adlaw maging semana medyo wata ka lingkod kay medyo na apik kita sa oras. Unya mo greet ko ninyo og happy new year kay wako ka greet. So happy new year kanyong tanan. Unya karon tuiga Year of the Rabbit. So ang simbolo sa Year of the Rabbit, longevity, peace and prosperity. So mo ni ang simbolo para sa Year of the Rabbit. So mo na nga mas nindot ang atong kanon nga peace and prosperity. So may kalinaw og progreso. Unya natay ligdong paghatag labi sa atong mga nagserbisyo magserbisyo nga matunod-anon para sa kayuhan sa tanan. Unya ato dayng pasalamatan nato ang atong duha ka station nga nakadawat og nablisingan ang bag-ong police station sa Kandihay o Bilar. So napasalamat ta kay nindot na ang maong police station. Unya karong mapila ka buwan nanapoy station nga pagablisingan sa Ubay. Unya ang atong Regional Director mo bisita na po diri sa Bohol kay katong miaging pagbisita sa kanhing Regional Director mo po pag-blessing sa station sa Kandihay o Bilar. Unya karon karong Martes pohon kung walay postponement sa iyang lakaw, mo ari ang atong Regional Director si Police Brigadier General Jerry Pornolesa Biares. So mabisita din sa Bohol aron mo conduct og command conference, unya mo courtesy call sa ato pong mga kadagkuan diri sa probinsya sa Bohol. Unya makiga istorya po sa ato mga chiefs of police o mga head of national agencies diri sa probinsya sa Bohol. So ato ning atangan o mao man ni tradisyon gyud basta bag-ong Regional Director mo bisita gyud na aron makighimamat, sandurot, unya himo og command conference sa ato mga chiefs of police aron mapahibaw unsay mga directives o mga policies isip bag-ong Regional Director. Unya ato dayong lakbitan ang atong Regional Director stricto gud nga nag-implementar sa online sa e-sabong. Mo nang nagpasalamat ta sa atong mga barangay official kay mihatag sila og certification nga pagpakita nga nagsuporta sa
wala gay isabong nga nag-operate sa tagsa ka barangay. Unya ato pong halanong mayor, mga mayoris po may issue po certificate aron napakita og suporta sa programa sa atong regional director o sa atong provincial director. Hasta po ang atong mga chief of police naghimo po og nag-sign og certification nga nagpamatinuod nga wala gyud online isabong diri sa probinsya sa Bohol. So ang usapon nga atong lakwitan regarding sa bida kaning programa sa atong DLG mo usa nga gianda po nato sa PNP regarding sa buhay, ingatan, dugay, ayawan. So bida. So man nga naghimo naman og lansing sa Cebu unya diri sa Bohol. Naghimo na po og lansing nya gusto sad ang atong provincial director, ang atong regional director nga makuyanap ngadto sa kabarangayan mo na nga atong giapilan o gipahibaw diri sa atong programa kay aron na makahibaw po ang atong mga barangay captain, atong mga katauhan kaning programa nga buhay, ingatan, dugay, ayawan. So manay nga atong gipahibaw o giapil sa atong programa. Nya ato pong gi-encourage kay kani ang programa nining bida atong mga surrenderer o atong mga PIODs, mga person with using drugs mao ni usang gitutukan o mao usang nga maapil ni maong programa kaning ilang responsibilidad kaning gaman o kanang i-appeal ni sila sa AIDA kaning AIDA Anti-Illegal Drugs Advocates. So kaning mga PIODs mao ni mahimong mga advocates para mo hatag sila og testimony o unsa gyud ka problema kung mogamit ta sa illegal nga droga. So karon na ang atong duha ka guest. Una-una atong Tagalog gayon ang hipigod sa Sikatuna si Police Captain Ferdinand Pero Ramas. So atong Tagalog higayon sa pagpanibayo sa atong mga suking tigpinaw labi sa atong mga katawhan dira sa Sikatuna. Maayong gabi ni mo si Ronel, labi na sa mga tao nga tigsunod ug tisubaybay ni imong programa nga ang kapulisan karon. Unang-una si Ronel, akong panimbaya sa atong buotan o kugihan nga provincial director, Colonel Lorenzo Alpici Batuan ug sa iya mga staff officers diha sa Bohol Provincial Police Office. Laing panimbaya si Ronel ngadto sa among pinalanggang inahan sa lungsod sa Sikatuna, Honorable Justiniana Jikjik El Yorimo ug sa iyang vice mayor nga si Honorable Olimpio B. Kalimpusan. Laing panimbaya si Ronel sa akong sakop nga karon naka-duty karon nga gilangkuban nila ni Police Staff Sergeant Montalban, Corporal Bangahon, Corporal Gara, Police Master Sergeant Felicia ug labaw sa tanan sa akong deputy nga si Police Executive Master Sergeant Abunjo Isgilot Jr. kinsa nagsaulog karon sa iyang adlaw na tagahuan si Ronel. O sa tanang katawhan sa Sikatuna o katawhang Bulanon kanatong tanan maayong gabi. So salamat kayo kay ang hipigon mo maoy miatin sa atong rare program. So ato pong higayon po mo tibaya ang atong deputy sa Katigbian Police Station si Police Executive Sergeant Polinar. So imong panibay sa itong mga sukid paminaw labi sa Katigbian. Salamat nimo sir Police Captain Hieronimo Conarco sir, mayong gabi. Sugo sa mayong pamatasan ahong pangayog pangatahuran sa atong Provincial Director diri sa Bohol, Police Colonel Lorenzo Alpici Batuan sir, mayong gabi. O sa tanang mga officers, men and women of Bohol PPO, mayong gabi. Ingon man usab sa ato ang ahong kauban diri sa studio si
Police Captain Fernando Pirorama sir, si OP sa sa Sikatuna, mayong gabi o kani akong kuyog among PCR PNCO sa Katigbian si Police Corporal Mariano Umapas. Ingon man sa among Chief of Police sa Katigbian Municipal Police Station si Police Major Ropo Potane o ang among mayor usab dito si Mayor Honorable Mayor Elizabeth Mandin Pase. Mayong gabi ninyong tanan o sa tanang mga listeners aning maong programa mayong gabi. So salamat kayo kay nagang duha. So una-una ato ding areta una sa atong hipi sa Sikatuna. Unsay mga accomplishments, unsay mga katikaran og natala sa Sikatuna Police Station. Sa peace and order situation si Ronnie sa Sikatuna, ang Sikatuna nagpabiling gihapong malinawon gani sa during Christmas and New Year celebration wala kitay kanang firecrack related injuries na tala sa atong blatter. Unya nga atong kuan focus kanang focus crime 00 gyud si Ronnie. Dunay mga ginagmay mga kuan nang lungkab-lungkab nga perpetrated by mga minors ato na po ning call up ng atensyon at gani ako na ning gikahinabi ning mga minors nya akong ipatawag ilang ginikanan gi-advisean nga kana dili na nila usbon sublio nang ilang gihimo kay dili kini maayo. Ilabi na nga sila mga batan-on pa, sila'y asset sa atong nasod pohon sila'y future leaders ika nga. Unya sa atong kuan siro mga activities padayon ta sa atong mga inadlaw activities kining community engagement ato gyud silang i-engage sa mga katawhan kay kitang kapulisan dili gyud ta mahimong magbalampuson sa atong misyon sa atong tahas kung walay suporta o kooperasyon sa atong mga katawhan. So matag karon gunya mobisita kita sa kabarangayan, mopahigayon og kanang pulong-pulong, unya kanang mga badak meetings, unya pahigayon po ta mga checkpoints ato gyning gipahingusgan ning police visibility si Ronnie kay wagi laing kanang epektibong crime deterrent kini yung intensified police visibility kay wala joy tao nga magmugnag krimen kung naa ang pulis. So muna atong hingusgan si Ronnie. So ubang pang mga ang giingon ko nimo nga police visibility so mo nay usang dakong pasalamat kato mga katawhan kay once kini nga makita ang pulis sa diha sa komunidad murag malipay gud sila nga mayo nga safety gud sila. Correct si Ronnie. Gani kung naa ang pulis duha ka feeling ang iyang mapaabot ngadto sa katawhan. Feeling of security on the part of the citizens, nga law abiding citizens, and a feeling of fear to a would-be violator. So muna diha ang nakaayo sa kanang police visibility. Nya ato ning gipegayon through kanang patrolling, uplansita, kanang checkpoints. Gani sa atong uplansita si Ronnie sukad ni atong December 27 hangtod karon naka kuan na tag 45 naka-issue kitag 45 ka traffic citation tickets. Nya kanang arita kabahin sa drug clearing operation kamusta man ang atong sitwasyon o implementation sa barangay drug clearing operation din sa Sikatuna? Yes, Serrano. Sir Ronnie, ato ning gihingusgan usab kining barangay drug clearing program. Gani ang Sikatuna nga gilangkuban og napo ka baryo kanang walo na si Ronnie nga atong na deklarar nga drug cleared barangays. Unya duha na lang pabiling kining barangay Kanagong ug barangay Abukay Sur. Ug ato na pong gi-work out ang mga dokumento ni Sir Ronnie kay buhan pohon sa sunod nga evaluation sa mga folder checking sa mga documents sa nga ipahigayon sa PDEA so ma-appeal kining duha ka barangay. So congratulations kay walo na duha na lang ang kulang para ma-clear tanan. Yes, Sir Ronnie. Oo. So nindot kayo kay ang atong Real Director, atong Provincial Director ug ang DLG nagtutok ini apil ang taga-PDEA nga kailangan gyud nga kung ang lungsod nga wala nay operasyon sa drugs mag-focus sa barangay drug clearing operation. Yes, Sir Ronnie.
Then kabahin sa atong uplan katok kanang kaning mga firearms ato, kamusta namang atong implementation? On the part sa mga uplan katok, Sir Rone, wala na gud tay kanang katukunon nga kato mga license expired kanang nga. expired. Pero naatay gahapon naatay loose firearm atong nakatok gi voluntarily surrendered sa atong buhatan. Oo. Gi panag-iya sa iyang ginikanan nga dugay na pong namatay dito nakitaan sa cabinet sa mga sinina sa iyang amahan nga nakaykayan sa anak. So gitawag gi-call up ng atensyon sa si Katuna Police giadtuan sa atong intel ug investigador nya i-deposito ang maong firearm. So adakong For sa pasalamat. safekeeping. So atong pasalamatan nato ang ingana ang mga idea kung makakita sila og armas labi itong mga nang tag-iya sa armas nga namatay na. Unya di ba ganamada ang armas magpabilin mo guna sa balay na. So kisa tong makakita so di papano ko pag surrender sa police station kay once kini nga i-surrender na wala gay tulubagon ang kadtong naghawid og naghupot sa mga armas. Tinuod na si Rone, wala na tulubagon basta voluntaryo nga isumitir ngadto sa otoridad ang maong armas. Kay og kanday may bawaan nga nakita sa armas unya gitaguan niya unya panahon nga gamiton niya pabuto og may bawaan sa nga naadya ang iyang armas so applyan og search warrant o di maproblema hinon Mapriso siya magkaroon na siya derogatory record ya ikaduha po na si Rone basig ang maong armas maadto sa laing mga kamot gamito na noon sa pagmugdag mga krimen so dugang problema na po sa atong lungsod ilabi na sa kapulisan. So muna nga ato jung giinganyo sila nga kung naa may mga ihas nga armas isurrender dayon sa otoridad kay total wala man sila dili man sila pasakaag og tukmang sumbong basta lang isurrender ang maong armas di fuego. So salamat kayo. So dagan-dagan gyud ang mga kalihukan sa Katuna Police Station. Arita sa Katigbian Police Station nagod ang atong deputy si Police Executive Master Sergeant Polinar. So unsay mga accomplishments o mga katikaran sa Katigbian Police Station? Well, sir, sa amo dito sa Katigbian Police Station, talking of accomplishment, for the month of December 2022, doon namin na-record dito nga duha ka wanted person among nadakpan. Ang kaso ni ana ang isa rep, ang isa PD1602. Dayon aduna sad may usa ka loose firearms caliber 38 voluntary surrender through uplan katok. Excuse me. O karon buwan sa January 2023 aduna usab kami nadakpan nga wanted person og ang kaso niini PD1602. O kabahin aning traffic laws, hundreds of citation ticket nga among naisyo. Kaya sa Katigbian, istrikto jud nga gipatuman under ni Sir Putane sa ilang direksyon, istrikto jud gipatuman kaning traffic laws, kaning mga way helmet, way lisensya, kanang mga saba nga tambutso, burabura nga na. Amo jud nang gikonpiska o kanang mga butang nga mga tambutso nga nakumpiska, among giguba atubangan sa LGU inighuman og flag racing. So nindot kayo nga approach na nga ipakita gyud ang kadtong mga mapler, improvised mapler nga ato sa publiko nga kay basin og kanang ang ubang istorya gikuha sa pulis nya human gamit ra pod recycle. So nindot kayo nga kuan gyud ipakita nga giguba gyud gidami paligsag pison o say kay nakita sa uban nga paligsan og pison kay ron madaot gyud ang katumang improvised sa mapler. So nindot kayo nga inisyatiba sa Katigbian Police Station. So unsa pa yung mga implementation sa inyong lungsod sa Katigbian? Sir. Sige. So unsa pa mga kaning regarding sa kuan kanang mga barangay clearing operation kamusta man ito sa with regards to with regards to drug clearing, sir, out of 22 barangays sa Katigbian, drug cleared na mitanan, sir. So ang 22 ka barangay. So So congratulations kay na clear na tanan. So manang kuan gyud dako pasalamat kay ngatong provincial director na kay na kuan gyud ba na fokusan gyud ang pag
barangay drug clearing operation kay mo ni programa po sa DLG. Ya, salamatan po nato ang taga PDEA kay di man po na ma-cleared og wa po'y validation sa PDEA. Salamat po ta sir sa mga barangay official sir, particularly si ganing barangay secretary kay sila may dako kadto hasol papel sa pag Sama ni ka ba mga pagprepara sa mga dokumento dokumento. nga mo'y gikinahanglan sa PDEA. So mo bitaw ang atong pasalamatan nato mga barangay secretary kay sila mo gay magahimo sa mga dokumento kay di man kay usa ra ka dokumento nga gamiton kundi usa ka folder na baga kayong folder mo na diha nga makuan ko na to nga appreciate ko ng ilang performance ato sa mga barangay secretary. So unsa pa yung mga activities sa Katigbian Police Station? Sa pagkakaroon sir, dunay 7 ka barangay sa Katigbian nga magpista karong January 20 ug 21, 7 ka barangay. O sugod gahapon dunay gihimong nightly activities sa Barangay Baang na gihimo mismo ang ilang programa. Pista nila sa Patron Senior Santo Niño. So advance sa pipista. Unya kanang regarding sa revitalize sa kasimbayanan program, kamusta man atong implementation dito sa Katigbian Police Station? Di kung PCR. So timing kayo ng PCR Pensio sa Katigbian. Siya gay mo elaborate ni ma-explain og unsay mga activities sa regarding sa revitalize sa kasimbayanan. So mayong gabi sa tanan. Regarding sa atong kasimbayanan program, nagpadayon din atong programa matag badak meeting uban ang atong mga faith-based volunteer. Nagkandak kami moral enhancement o kaning crime prevention awareness. So magpasalamaton kami sa mga atong mga pastor, mga katekist o mga volunteer gikan sa mga nagkalinlain nga mga relihiyon nga nagpaabot o nagsuporta sa atong programa nga kasimbayanan. May tungod sa atong PAPS o programs, activities and projects. Naghatag kitag mga ginagmay nga mga pagkaon o ilabi na kining bugas sa mga katong mga least fortunate natong mga kuan na to kanang kaigsuunan. So regarding po sa atong adoption sa atong revitalized kasimbayanan sa atong matag barangay, nakahatag na og mga resolution atong mga barangay captain. Nagpasalamat kami sa atong mga opisyales, barangay officials kay nisuporta gid sila sa atong programa sa atong Chief PNP. So mao lang kadto sir, daghang salamat. Unya salamat ta kay na kuan gud ninyo na implementar gud ninyo ang programa nga revitalize sa PNP kasimbayanan. Unya kaning programa ha di man di man na mahimo og ang PNP ragoy maghimo nini kundi na ang pastor na pud ang ato mga katawhan ato mga LGU. So man nga sa Katigbian nindot ang inyong ang adoption kay na-approve ang atong mga barangay official, may himo po sila og resolution pag-adapt kabahin sa programa sa PNP. Unya kaning programa na to sa Vida, kamusta man wapatay mga programa nga gi-implementar dito sa inyong lungsod? Okay sir, may tungod aning Vida program no or buhay ingatan drugay ayawan. So ang atong mga kauban natong kapulisan nagkandak og kaning gitawag og symposium ngadto sa mga eskwelahan ug mga barangay nga maghatag og ideya nila about aning drogas arong ma-prevent og mabantayan nila ang ilang mga kabatanunan ang ilang mga sakop sa ilang matag barangay kay ang kaning drogas manggod mo kuan sa atong mga kabatanunan ilabi na nga atong presidente kay mao man gud
daling target sa aning mga drugas. So nag-provide sa kita og kaning sa Facebook about aning drug awareness, o naghatag kita og mga flyers na mga tambay sa kadalanan aron ma-aware gid sila. So more ka sir. Okay, thank you kayo. Unya sayod naman ta nga ang katigbian medyo kuan gyud bukid-bukid nga area. Then namatay programa sa ILCAC, kamo sama ng atong implementation sa ILCAC. Sir, regarding sa ILCAC no, wala na tay kaning focus ILCAC sa atong barangay. Sa naging tuig diha toy tulo ka barangay. Gihinganlan nga Liboron, kang Iras ug Maytong. So kani na cleared na kini katong niaging tuig kay diha may gitawag og protein. So unsa may inyong gihimo sa barangay para makita gud nila ang programa sa ILCAC? So sa ilang conduct dito, naman tayo nag-conduct of symposium regarding aning atong ILCAC no, o AO70. Ang pagsumpo sa mga building grupo. O kaning panghatag ng mga panginabuhian o mga pagkaon. Pagkaon sa atong mga mao gyapon mga list pertinent. So karon bisan kini og kanang wala na tay gitawag og focus sa ILCAC, pero ang atong katigbian police station ato itong gi-monitor kining maong mga barangay. Then ang ato pong programa sa ILCAC namatay mga activities regarding sa pagpanghatag og mga pagkaon o mga feeding na nahimo ba niyo sa sir, nagpadayon kini sir hantod karon. O matag semana na kami dito mudong gyud ang lugar, bukid-bukid maning lugar gyud. So di gyapon di mi kumpiyansa. So naghatag gyapon ta og mga kuyog nato ang atong mga faith-based volunteer. So nagpasalamat po nila og atong mga kapitan aron matuman or ma-provide nato sa atong mga katawhanan ang among mga programa nga paghatag og mga kaning feeding program. So salamat kayo ang PCR PNCO sa Katigbian Police Station, si Police Corporal Umapas. So salamat kayo. Daghan-daghan yung mga activities sa PCR activities sa Katigbian Police Station. So balik ta sa atong hipi sa Sikatuna. Ay manikad pa una may mga ipasupot unsa may mga ubang mga impormasyon para sayo ba to mga katawan. Regarding sa kasimbayanan Chief Serone, ato gihapon ning dikaskid ngadto sa kabarangayan. Di every now and then ay mga nay pastor uban sa atong pulis moadto sa kabarangayan mohatag og lecture kalabot sa moral issues o kanang mga parte mga moral nga unya kay kining maong programa sa atong Chief PNP nindot kayo kay kinahanglan jud dunay panagtambayayong ang kapulisan, komunidad ug ang simbahan. So ilabi na kay ang atong gi-emphasize ini kay ang crime prevention is a shared responsibility. Responsibility natong tanan dili lang sa kapulisan. So kinahanglan gyud nga naay panagtambayayong ining tulo ka institusyon aron mapabiling malinawon ang atong lugar o lungsod. Unya mipahigayon putag mga activities sama sa kanang mga badak meeting sa Sirone. Unya sa kaning sa parte sa kampanya sa illegal drugs mipahigayon putag kanang drug symposium atong ikuan diha ang katang regarding i-emphasize nato ang kalabot sa daotang epekto sa droga kung mogamit sila. Oo. So atong gikuan ng mga kabatan-unan nga dili gud sila mo tilaw ini maong droga kay makadaot kini sa ilang kaugmaon. So uban pa mga kalihukan. Padayon hapon ta sa atong inadlaw nga kuan checkpoint Serone Uplansita una kuan. Unya sa mga paghatag ka ng mga food packs Serone sa mga least fortunate families ana unya mga flyers mga crime prevention tips atong kuan ana. So ang atong sitwasyon sa Sikatuna karon base sa
November o December, kamusta man itong crime rate? Generally peaceful gyud si Rone gani sa last month mit natag upat ka 5 ka krimen, usa ka theft, usa ka physical injury ug 3 ka vehicular accidents. So na kuan gyud ninyo, na control gyud ninyo, same time unsa may inyong sekreto o unsa inyong implementar para na ma-prevent gyud ang mga krimen nga nahitabo sa inyong lungsod? Ang kanunay na itong pagpatrolya, kanang pagkandak og uplansita si Rone, ato yung maintain na aron yun nga ang mga katawhan, musunod yun sila sa atong balaod sa traffic. Kaso lang ang atong i-issue nga kanang traffic citation ticket yun si Rone kay although natay kanang deputize sa atong na ako'y sakop nga deputize sa LTO, pero wa man tay TUP. So adto ra kita sa traffic citation ticket nga kuan. Pero sa tanaw ko og kanuna maski gamay ra tuod ang penalty ning traffic citation ticket, basta kanunayon lang hangan gid sila. Hangan. Okay, madakpan kada adlaw madakpan. Mabayad 200 na. So hangan gid sila. Fight yun. So man nga atong kuan yun, himangno sa atong mga driver kung mo drive sa atong sakyanan, kailangan na helmet kay istrikto maganda nga atong kapulisan, dili kay istrikto nga atong kapulisan nga sig panakop kundi para sa kayuhan sa atong mga katawhan. Nga safety sila, simbako og disgrasya na naay depensa sa ilang panglawas. Tinuod na si Rone, gani ako yung matagkaroon ko niya, ako yung labi na sa ng uplansita, madakpan ako yung silang i-caution o nga, kining helmet, dili ni dekorasyon, protection ninyo, kay buhan maka, di na ito makuha na itong lakaw, madisgrasya ta, at least, kung ang impact, malisin ang impact, tungod na helmet. Whereas, ikumparar ni mo sa walay helmet, grabe yun ang kuhan. Gani sa mga previous mga accidents, kasagaran, resulta Diyos kamatayon, kay tuod lagi kay helmet, ana. So ako ginang emphasize nila nga dili kining mag-helmet yun kay dili na dekorasyon for protection ninyo na. Nami uban nga magmotor nga ang helmet butang mo sunod mo na bilar mo na nga atong ikuan ganang itaol ginato. Usahay ari sa kamot gani ibutang rang helmet isulot. Una isuot ra og nay pulis. So man nga ato para sa ato mga katawhan sa mga motorista, di lang kay ang pulis isekto manakop tungod kay kanang mga trabaho, kundi para sa kayuhan sa mga motorista. I-implementar gyud nato kanang paggamit sa helmet kay si makulang kanang disgrasya di man jud mahibaw-an, kalit-kalit mo ganing disgrasya. Unya mostly sa mga panghitabo sa traffic related incidents, mga motor ang nangamatay na nabuwak ang ulo tungod kay way helmet. Tinuod na si Rone. So man nga atong yung gi-encourage sa to, unya ang usap po nato encourage sa to nga makuha pog lisensya. Kay naisahay nga makita nato nga magkandak og checkpoint mga oplansita ato sunahan mo para unya maghuwat lang og mahuman ang checkpoint o plansita usapon mo labay. So murag makuanta ba nga ngano kang ingana ang mga panghitabo nga mo tago or maghuwat og og ang nindot na og mukuha og lisensya. So wala tay problema mo labay dayon dili mapinding sila dili malangay. Di malangay. Tungod kay kumpleto man. So man usab mo niya. Same time kung sibako og madisgrasya di imo jud nang tulubagon tanan. Kay bisan di nimo sa imo jud tanan sa kay wa makalisensya. Bisag dugay nagkasig drive unya wa makalisensya. Mura bago pa drive ka. So mo na nga kuan gud mas nindot gyud nga nagay lisensya. So diya karon ayta sa napakay kwanda sa kaduna wala na. Super wala na si Rone. Okay sa ayta sa atong deputy sa Katibian Police Station kung napay iyang ipasupot kay medyo napamatay 15 minutes para maabot alas 8. Ako lang sir.
in behalf of Katigbian Municipal Police Station, ako mapasalamaton sa mga tao sa Katigbian nga nagpabilin nga mahadlokon sila sa Dios o sa atong balaod. Tungod kay ang Katigbian hantod karon nagpabilin nga hapsay og malinawon. O gani akong awhagon ang mga katawhan sa Katigbian. Ingon man ang mga tao sa lalawigang Bulanon nga magpabilin unta ilang suporta sa makanunayon unta ang ilang pagsuporta sa ilang mga kapulisan o kanunay ang ilang pagpakabana para sa kahapsay o kalinaw para mulambo ang atong lalawigang Bulanon. Okay. Unya, na may mga reports nga regarding sa mga akyat bahay o mga lungkab, wabay mga pangitabo sa Katiban Police Station? Sa Katiban, Sir, sa Katigbian? Sir, sa amo sa Katigbian atong January 11 doon nami nahitabo nga pagpanglungkab, sir. Alas 3 sa kadlawon. Ang usa ni katindahan ang gilungkab kaning Mayet Store nga naa nahimutang sa poblasyon Katigbian. Ug ang tag-iya niini kadto si John Flor Plaza. Taga Purok Size poblasyon Katigbian. So nadakpan nahibawan ang suspetsado. Kuan sir kanang unidentified sir pero base sa atong pakisusi karon sa among intelligence operative aduna mi gi-considered nga person of interest pero dili pa namo pwede ma-divulge kay ongoing pa ang investigation sir. So ang maong tindahan walay CCTV nga makuha na to. Naa sir nakuha sa CCTV. So mo na usang kuan gyud dako pasalamat sa mga tindahan nga naay mga CCTV kay kung naay mga panghitabo dali ra ang investigasyon kay natay clue sa investigation. Kabahin pag naay kuan sa CCTV makuan man dito ma-identify man na yon. So karon wala pa makuan gyud ma-complete ang investigation para mapaila kaso. Wala pa sir, wala pa pero gipaningkamutan na mo na sir nga as soon as possible masulbad ng maong krimen sir. So manang atong gi remind atong mga katawhan kay karon medyo sa mga reports na ay mga panghitabo nga akyat bahay kanang manglungkab sa mga bahay, matindahan. So manang atong awhagon na to ang mga matagihan o mga tindahan o mga balay nga kailangan gyud nga i-kuan gyud i-lock o nagay mga preventive measure kung simbako lang naay mga lungkab nagay mga makita na to. For example, naay CCTV. So mo ni usapon nga gi-encourage sa to nga tanang mga tindahan labi mga dagkong mga tindahan kailangan na CCTV. Muna karon kay schedule na po niya ting renew sa mga business permit. Muna nga sa Saluway, kuan gyud encourage sila naagay CCTV kay para sa kayuhan pa nila na kasi bako lang og sakon sila tulison sila. So naay dako nga kuan gyud kasulubaran kung naay mga CCTV sa ilang mga tindahan. Sir, kanang akong awhagon ay manawagan ko sa mga taga Katigbian. Akong awhagon nga kung kinsa tong basin na nakakita sa maong panghitabo. Among awhagon nga mutabang mo na mong pulis para masulbad ni og dali muhatag mo na mo impormasyon or muadto mo sa opisina aron paghatag sa impormasyon nga inyong nasayran para masulbad og dali na to ang ng pagpanglungkab nga nahitabo atong January 11. Salamat. So nindot. So kuan gyud salamat kayo kay ato gyud mo ni usang nato sa atong programa nato mga encouragement, mga reminders mo ni usang atong punto sa atong programa o atong yung taga-giya sila dili gyud
dili unta nga mabiktima sa mga pangitabo kay once kini nga naay mga problema, naay mga pangitabo unya dili masulbad, ang blamon kay ang pulis ra ba. Kay mga wa kasulbad ng pulis, mo na nga magtinabangay lang kita. Magtinabangay ta aron dili ta mabiktima o simbako lang pud og naay mga panghitabo, magtinabangay ta paghatag og impormasyon para dakpa na to, mapailag kaso na to ang suspetsado. So, medyo gamay-gamay matag oras, napatay mga 8 minutos. So, basin pag napay ubang pasupot? Isip parting words si Rone, ako no, in behalf sa PNP Sikatuna, ako nagpasalamat nga usa ako sa naimbitahan nimo nga moari diri sa imong programa. At least napadangat namo ang mga programa, ang mga accomplishment namo ngadto sa mga katawhan. Unya ako po ihangyo, mga liupo po ko sa katawhan, labi na sa Sikatuna nga awhagon ako sila dasigon nga kanunay sila magsuporta sa pulis kay sa gikaingon ko na sa unahan, dili kami mahimong magmalampuson sa among tinguha, sa among tahas kung walay kooperasyon sa mga katawhan. So daghang salamat Sir Rone. So salamat kayo ang atong hipi sa Sikatuna. May hatag yun og panahon para makahatag og impormasyon o sa mga katikaran, mga kaliukan sa Sikatuna Police Station. Unya, sa dili pa, ato ding kuha na to kanang ilakbitan na to regarding sa mga swindlers. Kay mostly karon sa mga scammer nga mga panghitabo na ay mga mutawag sa inyong cellphone unya magdaog pangalan sa atong mga kadakuan sa PNP, atong mga provincial officials nga maghimo og transaction unya mag-involve og kwarta sa man ang atong remind ang atong mga katawhan kay daghan gyud na nabiktima niini. Unya bisan sa mga kwadya sa luway hay itawagan niya ang approach kay taga-kampo ni niya naay warrant of arrest ka. So aron masito ning problema ha makita ta unya mangayo dayon og kwarta sige ug dili ka makikita, so mangayo may kwarta ninyo kay kaning warrant of arrest dili na mo ni i-submit, di na mo implementar. So mo na usang approach aron makakwarta ang scammer. So mo na nga atong i-remind nato kanang mga tawag-tawag nga mangayo og kwarta o niya kanang mangayo kwarta kay nay nasakit o niya nay mga programa sa ng ahensya. So ayaw gyud mo patuon yan kay mga scam na aron lang gyud makakwarta. Isay gani makadawat ko sa text o niya nay mga kwan sa text nga nakadaog ka og wan ko no raffle draw. O niya manong apil manong makadaog matang wa mata maapil na. So man nga atog yung bantayan kay kung ingana nga panghitabo unya mo reply ka na nga oy kadaog de ko jackpot ka na kanang raffle draw unya imo nang replyan nimo nang wow asa ni maklaim hantod ka na inig motubay ka na then mangayuan ka kwarta o di load so mo na ayaw jud mo patunton niya na kay manay usang scam na unya kwartahan mo sa mo na problema. Budangat yun sa pulis. Nga, sir, kuan ko, kanang gitawagan ko. Sa mo na nga, ayaw yung papatonto. Basta nga nang na mga tawag-tawag gani nga dili nakapunbok sa inyong cellphone. Ayaw na inyo entertainan na. O kita'y maka-entertain magaling mo. So, ayaw lang yung tubaye. Kay once kini mo involve ni og kwarta na nya naiuban nga manawag kay nay problema sa bangko kanang imong
igsuon, na problema. So, kailangan na nga tabangin eh. So, butabang ka, so, problema, mailad ka. Unya, diha pa nahitabo gani nga kanang imong Facebook nga gi-hack. Unya, kumpiyansa ka, katong si imong Facebook page na imong account nimo gipasukan na dito nga gitiskan nga kanang na emergency tagaay sa kwarta na ya di na to ikaw day ang nag text kadto ng scammer na kadto ng hacker na Muna giingon si Ronnie nga identity thief. so man nga atong gi-remind na to kay mo ni usang kuan gyud na to problema kabayan ng mga swindler, mga scammer o kaning mangingilad. So arita sa aring deputy sa atong sa Katibayan Police Station sa imong parting words. So, sir, ako mapasalamaton sir nga nakatambong ko ning imong programa para mapaabot sa mga katawhan nga naibaw sila nga ang pulis nila nagtrabaho. Kana lang sir. So salamat kayo ang deputy sa Katibayan Police Station, si Police Executive Master Sergeant Abraham Polinar sir. Abraham Polinar. Kailan ako pamilya na ko ni sige na kita-kita mi. Luway po ko na sen sa una sir. Luway ka sa una. Ay so ato pong PCR Pensio si Police Corporal Omapas onya labi sa atong Chief of Police sa Katibayan Police Station Si Katuna. Si Katuna, sorry. Si Katuna, akong classmate, si Police Captain Fernando Pero Ramas. So, salamat sa inyong pag-atin. Unya, sa dili pa, atong panibaya sa atong mga membro sa Migrata Force, mga PNP Lubas, Bantay Bayan Foundation, mga membro sa Guardians, ato po mga membro sa Crime Buster, Pratt and Sorority. Ug tanan mga civilian volunteers organization, salamat sa inyong pagtabang sa atong kapulisan, pagtabang og nay mga kalihukan sa PNP, salamat kayo. Unya ato day nga timbayon sad ang atong mga amigo diha sa Dawis, si Roldan Istoy ug si Nung Plising na minaw sa atong programa. Unya ato pong amigo diha sa Barangay Santa Cruz sa Baclayon, si Kapitan Tito Kuhaw, ato mga barangay opisyalya, si Kagawad Lito Tiungko, o atong amigo da si Barangay Tanod, si partner nakalimo ko sayang tanang mga Barangay Tanod na may gabi. So wala man tayo oras ang ipaabot sa atong Chief PNP, atong Provincial Director o atong Regional Director na tulo ka puntos ni. Ang pulis ko respetado, responsable o disiplinado. With the line, #Life is beautiful, kaligtasan nyo, sagot ko, tulong-tulong tayo. So wala naman tayo oras, sa usalan sa atong Provincial Director, si Police Colonel Lorenzo Apitsi Batuan, ay yung nadungog sa kanginan, si Police Captain Ronnie Conarco. Salamat labi sa atong partner sa Pagsilawak, si Iner Gimitulop, o sa transmitting site si Iner Gudi Policia, o ilabi sa atong station manager si Sir Peter Daresco. Kanutanan, salamat sa inyong pagtubay o mag-ampok kita aron ang Ginoo buban kanato sa kanunay. Ang matagtak na nga mulabay, adunay mga panghitabo sa atong palibot. Mga krimen nga nagkinahanglan sa pagtagad ug pag-atiman sa atong kapulisan, aron paghatag og hustisya sa mga biktima ug pagkabot sa kahusay ug kalinaw sa atong komunidad. Busa namugna kining tulumanon. Ang kapulisan karon. Way balinay, DYRD kanuna.